Okay, maayong gabi mga higala mo mga suki o mga pinalaga dinhi sa tulumanon ni ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita si Kristo nagpakamatay nabanhaw og miadto sa langit nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og bubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabi na pagadumalahon kini sa inyong mahigala Brother John dito kiniusab si Brother Libby Clavis sa mga pakiguban kanato karon sulod dining usa ka oras nga tulumanon. Okay, sa pagpadayon sunan atong hayoon si Brother John alang sa opening prayer. Okay mga higala, mag-ampo kita.
Dalaygon nga Dios sa walay katapusan, Ginoo, sa gihapon kami magapasalamat kanimo tuguti nga imong panalangin ning nga programa nga pinaagi niini nga programa adunay mga tao nga makakaplag sa pagsabot sa kahayag sa kamatuoran. Hinaot pa ang imong pulong maghatag og kahayag sa ilang mga kalag. Ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, atong na-welcome no ang tanan nato nga mga kahigalaan karon kutob sa naminaw karon sa tulumanon sa kini ang maayong balita. So atong pangumusta atong mga kahigalaan nga nagpaminaw sa radio o mga kahigalaan nato, mga hinigugma natong tigpaminaw o mga viewers sa Facebook sa DYCM Bugo Adventist. Mayong gabi sa Luzon, Visayas o Mindanao. O sa tibuok kalibutan karon nga nanood sa atong programa. Ang uban ko di makapareha sa oras na buntag sa dito, so may buntag. Ang uban mga udto, kanya hapon, may udto o may hapon, may gabi sa tanan. So kamong tanan, amo mga pinalangga nga mga viewers sa nagkainlain nga part sa kalibutan kung asa mamuron dapita na himutang. Kamong tanan kinasing-kasing namo nga gina-welcome sa pagpakiguban dinhi niining tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, Lunes, Domingos gabi, Koto Bernes gabi, Jesus is our hope to. Kanya karon gabi, Sabados gabi, og Domingo sa buntag, duha ka oras sa buntag sa Domingo, usay makasugod pag mga 7:30, usay 7:20 o sa 7:30 magagad ta sa misa sa San Remigio kung kano sa mahuman og 7:30 makastart ta muundang puta og 9:20 bawi na po kay 2 hours programan madomingo sa buntag. So kamong tanan welcome sa atong programa ato sang pangumusta ato mga silingan dias mabuli karon nga always good nagapaminaw no sila si Brad Mulo dia lanog din na iyan sound system dia mga ilanan family atong gina-welcome o niya ni Brother Jack po dia na Bertotron dia o tanan dia ang mga silingan nga naminaw lani dong Sincere Sumalinog ng Rizal dia tanan dia mga silingan ano di nato i-mention na tanan pero kamong tanan dia kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome dinhi sa tulumanon nato sa radio karong gabi na balik ko na ko kini ang maayong balita. So good evening po sa mga Abayon family. Dios mabuli at mga silingan. Kanyang ato na ni Star PB Pasyol, nila ni Brad Jr. na Clavis, ilang mga family, nila Star Berbina karon o iyang family. Ngadto lang Star Fishing, mga maglasang family dia, mayang gabi. Good evening po nila sa mga Serapino family. Ngadto sa mga Lipalam o niya mga Saga family ng Star Emilia o niya ngadto sa nila Brother Eric Sinoy. So siguro lanog na ron niya Brother Eric ang imong sound system nga bag-o no. So lanog na diyan dapita sa Purok Lumboy sa Purok Sais Mabuli. Maayong gabi diya sa mga silingan nga naminaw. Yang ato lang ni Dong Roy, Brother Roy Sayod, Kaban Star Galay. Nila ni Brother Toro Maglasang og sa duha family na ni Sister Vanessa diha karon tanan diha nga naminaw sa mabuli ato mga pinalanggan silingan welcome kamo no good evening sa mga Nugas family nila ni Sister Chari de la Cruz Nugas uban siyang Tibok family diha sa mga Ipil family good evening tanan nato mga brad ug mga sisters diha karon ngadto sa mga Saga family o niya good evening sa mga Gutierrez na tanan naminaw o niya diri po sa Libho ato sa ipangumusta si Sister Valentina Saga nga always siya nagpalanog sa iyang Bluetooth lipay kayo siya nga magpaminaw kay kini siya na-open yung unahuna pinaagi po sa ato nga programa din sa radio labi na lanog na kambad Nelson diya karon nga sound system diya sa Libho no tanan nga naminaw karon diya welcome o niya mga tigpaminaw sa nato diya
kanagahan karon filosofya ba diya sa kanagahan kaganiha. So atong pasalamatan ang tanang taga-kanagahan nga naminaw. Pani ato ning pwede na mo higalang maka-text namo ni Brother John. Ang akong cell number alang ni adtong karon pa nakapaminaw sa radio. Nya gusto mo padangat o mensahe ni higala kang Brother Libby Clavis nga number sa 0926-8869-758. Ako sublion 0926-8869-758. Anya sa ato nga official na to nga Facebook rin ang DYCM Bugo Adventist. So mura na inyong i-search sigala alam niya itong pa makasuway. Napalihog lang atong i-follow kanunay. Aron ma-update ito sa programa. Atong i-like o niya. Atong i-share po. Di na ito kalimtan pag-share. Ngadto sa atong mga friend ang pulong sa Ginoo. O niya, may isang gabi sa ato nga mga higala diya sa South Cebu, no? Naapo diya ang Riverside FM Cebu. Ang 93.2. O niya, ato siyang gipasalamatan diya atong mga maabtikon o botan nga station manager o ban sa ICO. O niya, ngatusad ni Pastor Joel Tirana diya. Tanan kayo naminaw sa Riverside FM Cebu diya sinatilan. Kutob sa naabot diya sa Riverside, amo kamong gina-welcome sa Tulumanon sa kini ang maayong balita. So kini ang maayong balita karong gabi na ang programa nga inyong madungog higala. Pero ang ato nga pamaagi maora gihapon mga pangutana gikan ninyo amo nga tubagon dinhi sa ato nga programa. Okay, sa di pa ko mobasa dinhi mutagad sa mga niya sa screen. Ato sang tagag higayon si Brother John dihito sa pagtunol nga na kaninyo og mga pangumusta. Brother John. Okay, daghang kayong salamat Brother Libby. Well, mga higala, welcome dinhi sa atong programa kini ang maayong balita, no? Busa kutob sa giabot nining atong Sibya ug sa tanang nagsunod ning atong programa, gina-welcome kamo namo. Unya ato sa diay nga pasalamatan diha unsa kaning kuan Brother Libby sa Riverside 9 unsa ni siya sa 93.2 MHz. na Riverside, no? Diha sa 92 point Riverside Cebu. 92 Oh, point 93.2 okay 93.2 megahertz. sa megahertz diha sa Hinatilan na Hinatilan Cebu, no? Ang ilang station manager diha mao si Gisar Bausin Mulye. Ang ilang CCO CEO si Renier Iapok niya naa sa Riverside kini ni ang FM Cebu sa 93.2 MHz. Okay, salamat sa inyong pag-subaybay kanunay sa ato nga programa. Well, sa tanan nga naminaw ron, no? Atong pasalamatan niya dinhi sa Tagasa SDA Church. Salamat sa inyong pag-abi-abi sa inyong ubos nga igsoon nga inyong nakauban kaganinas pagsimba nila ni Paridong Leo Fernandez uban siyang asawa nila ni Paridong Judito Mulihon uban siyang pamilya ni Day Sweet Seat uban siyang pamilya. Maayong gabi sa inyong tanan sa tanan na lang gyud din nga kwan sa tanan lang dia sa Riverside niya. Salamat ha sa inyohang paghatag og panggasolina. God bless naton tanan. Okay, padayon ta mga higala nga to sunahan, no? Ato na ning sugdan pagbasa ang mga kahigala nato nga nakig-uban nato karong gabi na. Ato nakita dinhi si Shena Kabatanya. Anya salamat sa pag-pray o pag-love. Niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa pag-love o pag-pray. Niya po si Norlito Tagalog. Nanay Jolita Tagalog. Maayong gabi Sir John o Sir Libby. Akong kumustahon si Madam Bilin Hista o Ma'am Judy Abalye o si Dong Mark Gloria
og silang tanan nga akong gihandom sa kanunay og salamat sa pagbasa sa libi. God bless. Niya, may isang gabi ni Nanay Jolita Tagalog, no? Na naaron sa Camotes Island sa iyang anak. May gabi ni mo diha, Esther Jolita, og sa mga kaigsunan nato diha sa Camotes Island. Niya po ang Riverside FM Cebu 93.2 MHz on air na bro. So thank you kayo mga sir. Niya po si Ginalyn Lumuntad. Salamat po Sir Ginalyn sa pag-pray o pag-love sa ato nga programa. Niya po si Jomel Herbasio. Mayong gabi Brad John o Brad Libby. Si Ray L. Herbasio ni. Ay, Brad Rael, may gabi ini mo na. Uban sa imong misis. Ang kanang mga durutan nga magsigig paminaw sa atong programa. Ako ng mga apo, anak sa akong pag-umangkon, membro na sila sa Oboob SDA Church. Yes. Taga dito po dahil ka, Brother Rael, no? Dito man kay si Brother Rael, anak man na ni Anthony Brother Herbasio. Oo. Niya kanana nga niya na lang nasad na sa gairan na muyo. Niya tinuod na. Ni Jomel Herbasio. Yes. Niya po si Sister Vanessa Maglasang. Mayong gabi sa tanan og happy Sabbath o God bless po. Salamat kayo sa pastoral class, no, nga gitagaan og higayon sa Tadawon Church sa pagdumala sa Sabbath School. Thank you kayo sa mga baguhay pa yun, mga first timer pa nga nakahimog yun sa pag-perform sa mga part nga gisangon kayo. So thank you kayo, nagmalampuson ra ang Sabbath School kaganihang bundag. Okay, niya po si Brother Jake Sumalinog. Good evening, Brother Libby o Brother John, nanukad punis Dumaguete City. Brother Jake, maing gabi ini mo diha. O niya po si Brother Ronilo Itang nga nagsukad punigikan sa Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo, Brother John o Kuya Libby. Maingon sab sa mga kaigsunan tigpaminaw o sa mga nag-view nining programa o kini ang maing balita. God bless sa tanan. So, maing gabi niyo, Brother Nilo. Wa naman ako sa natag si Sister Jimari nga diha po sa Saudi Arabia tungod kay di man gyud matag bisag yun sa nagbalik-balik kaniha. Ex man gyud noon di gyud. So, ako nahibaw ko sa hinungdan ka ato. Okay. Ni asad ato nakita dinhi si Brother Jimmy Monte Alto sa Matag-Ob, Liti. Mayong gabi mga igsuon. Manghinaot ko nga ang atong Dios magaproteksyon kanatong tanan. Watching from Santa Rosa, Matag-Ob, Liti. Okay, salamat no sa taga Santa Rosa, Matag-Ob, Liti. Labi na sa pamilya sa mga Monte Alto diha. O niya po si Sister Chari De La Cruz, Nugas, Mabuli. Okay, salamat po Sister Chari sa imong paglab o pag-pray sa ato nga program. O niya po si Brother Leonidas Sumalinog, watching mga watching samtang nanihapon. Okay, salamat kayo no. Murag gigutom namin naminaw din nga anihapon na mo diya, Brother Leo. O niya po si Miriam Solibio. Ang iyang mensahe, mayong gabi ninyong duha, Brad John o Brad Libby. So, mayong gabi, Sister Miriam Solibio. Mayong gabi pa diha nila Mr. Nini o ni Brother Nonoy Solibio diha sa Victory. Niya nila ni Sister Jenny Permin o ni Brother Ariel niya ni kuansad ni Brother Incabo diha. Salamat sa inyong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Okay, niya po si Sister Arlene Bulambao Oliamot.
Good evening ninyo duha, Brad, watching LPC Bugo. Salamat Okay. kayo. Sister Arlene, salamat yun kay sis. Ha? Ang Diyos panalangin nimo. Hope nga okay lang mo din tanan uban sa imong pamilya. Sister Arlene, salamat. Kanya may isang gabi ni Brother Arturo Oliamot uban siyang pinalangga ang asawa diha sa Nailon. Kanya ato ning dalikatan o sa pagtanaw ang pikas nga screen. Ato ning tanawon ang mga kaigsunan nato nga nag-send sila og kanang heart, no? Ato ning tanawon ang ilang mga kisa ni makaigsunan nato ni nga nag-send og heart sa ato nga programa ni Brother Ronelo Itang, Scout Ranger Senior, Emilda Osabel Boratso, Mike Lucina, Magno Lasco, Norlan Pagal, Evangelist Mike Rivera, Ivan Raico, Sherwin Orsal, Ronaldo Bragat, Angeline Mendoza, Matthias, Nika Banyaris Lipon, Arlen Bulambao Oliamot, Chari de la Cruz Nugas, Leonidas Sumalinog, Arthur Alito Francisco, Jimboy Idar, Luel Nodalo Estrira, Jake Sumalinog, Chel Notario Aragon, Okay, o Vanessa Maglasan. Dong, Jimboy, asam ka ron dong nakaspaypay o nas Nazaret. May gabi nyo tanan diha dong. Salamat sa pag-view. Kanya po si Rison Dilao. Thank you kayo. Mautoy mga nag-send og heart tigala, nagpasabot nga gilab nila atong programa. Nya aritas mga nag-like sab ato ning tanawon. Ay mga kaigsunan nato nga nag-like sa ato nga programa. Niya sila si Brother Rufino Moreno, Ginalyn Lumuntad, Junior Nueva Clavis, Plinius Jezebel, Jeline Tero, Riverside FM Cebu, o Aniceto Preselias. O niya may isang gabi ino nila Mr. Celine Mindaros, kaban ni Brad Edjon diha sa Panggamay. So amo kamong gipangumusta o gina-welcome sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Okay, sa pagpunan sunan higala ato sa ning dalikatan pagliili kining ato nga cellphone ato ning tanawon ang ato nga messenger dinhi. Okay, ni si Brother Doming Bunukan ni siya mensahe. Good evening Badlib og Brad John og sa tanang mga kaigsunan nga nagsunod nining programaha. God bless natong salamat hasta. God bless natong tanan. Salamat Badlib. Anya salamat po Brother Duming sa pagpray o paglab sa ato nga program. Okay, ni asad ang kadwawan SDA. Salamat po no SDA members. Niya po si Ariel Jordan. God bless. Ayang mensahe, God bless sa inyong program mga brothers. So God bless also Brother Ariel. O niya si Wen Orsal. O niya sad si Roy Lisa Sayod. So thank you kayo sa inyong pagpakiguban sa ato nga tulumanon karon nga gabi. Okay, magpadayon tahigala nga tusunan adto ta sa anakay basahon niya Brother John. Sa kuhan og manalan ni sa gabi Brother Lemi. Adto ta sa pagbasa higala sa pangutana nga mo'y atong tagdon karon nga gabi. Okay, mo na'y pangutana, Brad, ngano og naay mamatay ang uban butangan man og pan ang tupad sa ang tupad og ang uban tabako og uban pa og ngano ang uban pasuungon man sa lungon ang uban bawal manilhig manghugas plato og uban pa unsa man naa ba kana sa Bible gisugo ba kanas Ginoo sa ato palihog tubagan ninyo gikan ni Fernando. Salamat kayo
mao ni pangutana nga ato nga tagaag pagtagad garon mahitungod ni sa kinaiya batasan sa kadaghanan kung naay mamatay akong sublion diri og basa mga higala kamo dihang naminaw kung namoy mga ikatampo mga dugang tubag sige text ni higalag unsay meaning ana sa inyong pangunahuna ngano man nga naay mamatay butangan magpaan butangan magpaan ang uban kadaghan ta kasaksi ana ang uban gani butang tuba tag tabako ug unsay batasan kinaya samtang buhi pa ilan ang butang-butangan ngayon ni ang uban tabako ibutang kuno ang ug uban pa ug ngano sad ang uban pasuongon man sa lungon kakita sad ko ana nga gipasuong ang mga anak sa lungon. Ang uban, bawal manilhig. Naka-observe po ko na. Bawal manghugas plato. Og uban pa. Unsa man na. Naa ba ka na sa Bible? Gisugo ba ka na sa Ginoo sa ato? Palihog tubaga ninyo. Fernando. Okay, thank you kayo sa nangutana og sa pangutana gipasupot dinhi. Unang mutabag si Brother John o ni ako nga tapuson mahigala. Okay, daghang kayong salamat Brother Libby. So mahitungod ni ining kuan man God, mahitungod ining sitwasyon na ang tinuod wala gyud na sa Biblia. Kana siya nahimo ng tradisyon kining mga daghan magoy nasunod nato kining magpatuo-tuo ba. Mga gitawag na siya og superstitious belief. Wa na gisugo, wa na gitudlo diha sa Biblia. Hinoon kining mga bahina, kami si Brother Libby, mulabay lang ang tagpila ka mga adlaw o maadtan magsimana nga wala mi maserbisyuhan nga patay. Unya naasay namatay nga ang mga Adventista ra gyud pod mo ang mga anak or umagad ba ang namatay na apod sa lain nga pundok munang makasaksi mi dinhi lang sa nailon daghan kog kailas na ilon daghan sang nakailas ako dinha mga maentaw maniniag yung mga taga nailon niya kinini ang daghan ay akong naserbisyuhan dinha nga dili pod mga Adventista inumta ang mga kadugo ba lang ba mao'y Adventista. Makakita ko nga gibutangan og adobo nga baboy. Kakita ko nga gikuan nagpinirito. Unya naasay tanduay, naay pipsi, naay kanon, naay piniritong buraw. Gikan sa akong pagsugod og serbisyo, hangtod ko na human kanunay nako gyud nga gipanid-an. Wa magyoy iban. So nagpasabot og nagpaila lang gyud nga kutob ra gina sa ilahang nga mga panghuna-huna og pagtuo pero wa gid nay nahimong koneksyon didto sa patay. Sa klaro lang gyud. Pero tungod kay ang tagtungod sa namatay naa ni anang panghuna-hunaa ug naa ni anang pagtuoha bisan tuod og wa na mapansin sa namatay ilan ng kanunay nga ginasubli-subli. Ginasubli-subli na nila. Unya, gawas pa, panahon gyud sa gitawag nila kalag-kalag, makita gyud nimo nga halos ang tanang mga balay o mga panimalay naghikay kay kuno lagi kalag-kalag. Unya, kadtong ilang gihikay, ila tong ipahinungod sa mga patay na unya manampit sampito nila hala panambong na mo pangao na mo o depende na sa unsaon pagpahiluna sa kinahanglan nga maoy mo sampit sa laktod pagkasulti kining mga butanga kining mga bahina kutob ra gid ni sa gitawag og mga tradisyon unsa man ang mga tradisyon ang inyong gituo-tuohan. Pero dinhi sa Kolosas Kapitulo 2, versikulo 8, nagingon,
Bantayin ninyo nga walay bisan kinsa nga magabihag kanyo pinaagi sa filosofiya o sa mga malimbungon nga pagpatuo-tuo. So naa di ay mga gituuhan nimo nga gikan kana sa malimbungon nga pagpatuo-tuo, sumala sa tawhanon nga kalagdaan nga gikabilin-bilin. Kana siya mga kabilin-bilin na mga kukalagdaan rana sa mga tao. Ang gisgutan din sumala sa pinanugdan sa tinuhuan sa kalibutan ug dili sumala ni Kristo. So meaning nga karon aduna gyud daghang mga tao nga duna sila'y gisunod apan dili sumala ni Kristo, wala itudlo ni Kristo, wa itudlo sa mga apostolis, wa itudlo sa Biblia, kundili nagagikandal na sa mga tawhanon o kalibutanon nga mga pagpatuo-tuo. Kay kung niya, kung ang patay nahibalo pa, siya ro naman sad siya, og dili mo respeto, dili mo respeto sa nagpakaon sa iya, kay kana pagkaon na natural pakanon gyud ang patay. Pero mga baho na lang na, ilabay-labay na lang na kay ang iro man sad mo'y pakaonon kay kasagaran ana di man pud mangaon ang tao ana. So ang iro na lay pakaonon, wa gyud nay nahimo nga koneksyon sa patay ang gihimo, kundili mga pinanugdan sa pagtuluhan sa kalibutan nga mga pagpatuo-tuo. Amo na ang gipasabot dinhi sa Biblia. Ug unya sa kahimtang sa patay, kung atong basahon ang Ecclesiastes Kapitulo 9, versikulo 5 ug 6, nag-ingon dinhi, nga ang giingon dinhi nga kay ang mga buhi nasayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa. Kay ang mga patay dili naman mahibalo sa bisan unsa, bisag pila pa na kahakgom ang kandila nga imong gidagkutan para sa iya, bisan og unsa pakalami sa pagkaon nga imong gidali diha sa iyang nahimutangan sa patay o dito siyang gilubngan, dili na gid na siya pa mahibalo sa bisan unsa. Suwa na nay kahimuan pa. So pruiba ni ana gawas nga gisulti sa Biblia nga ang patay, taong mamatay, dili na mahibalo sa bisan unsa. Tan-awa ra gud na ay mga asawa nga nangabyuda, naa say mga bana nga nangabyudo. Bitan-awa kuno na sila'y mga anak, na lay mga apo. May tungod aning minyo sa akong obserbasyon, ang uban anin nahigam, ang uban pod ning tagam. Kay ang uban magminyo pa kay lagi, wa man mutagam kay kadtong ilang na pamana, buutan man, gimahal siya, gipangga siya. Ug hangtod namatay na lang ang bana. Unya kay lagi gimahal o gipangga siya, kining mga butanga nakapahigam ni sa usa ka asawa. O gunya ni abot ang panahon nga duna na say laki nga nakagusto niya og iyang nagustuhan, ay aba, iya sad nga giminyuan. Kung ang patay mahibalo pa, imposible nga dili siya mubabag. Tingali, ang patay kay bawa pa, lain na sad ani ang magpahimo sa akong asawa, dili ni pwede. Pero ang gisulti, dili na mahibalo pa sa bisan unsa. Unya, kanipong magminyo ning tagam, kay naa man sa gyud po'y mga asawa nga nag-antos gyud. Ang bana, dili mo intrigar og kwarta nga ris asawa, unya dili pod mag-asikaso sa panginahanglanon dinha sa balay. Ang asawa pa'y mamroblema pagpangitag kwarta, ipalit og bugas, ipalit og sudan aron dunay makaon diha sa panimay. Ang bana og naay kwarta, murag way labot ang asawa. Unya dili mamalit sa panginahanglanon diha sa balay, magsigil ag hubog. Unya inig kahubog, mauli na magsuka ang asawa, mo'y maglimpyo sa sahog nga gisukaan. Usahay dili na makasakas balay tungod sa kahubog, naanalas gawas maghigda. Intawon ang asawa mag-apong-apong, magpaypay-paypay sa bana. Ug unya nga mura ba og kanana nga gusto siyang magpakamartir sa iyahang bana.
Muna nga ang uban sad noon ning tagam kay naasay mga bana nga murag gaan na gipud og kamot mangulatas ilang asawa. Pero kung imong susihon sad, doon na say mga banang napugos pagkulata sa asawa tungod kay ang kinaiya og batasan sa asawa. Walay respeto sa bana, atubangan sa mga pamilya, kasabaan, magyawyaw, grabig batasan, munang mapugos sino ng bana pagkulata. Pero naagyoy mga asawa nga sulundon, tarong, pero bunugon paghihapon na sa bana. Mauna nga ang mga asawa, ang uban nga ingon yana, ning tagam. Dili na gyud mangminyo pa, nagingon nga nakahuman ako sa ako nga tuka, mubalik pagyud ko, samara nga nagpunit kog bato, ako'y mipokpok sa akong kaugalingong ulo, ning tagam na. Pero kining nagminyo og uturo, nahigam na, kay nindot ang ilang panag-uban. Pero diha sa kamatayon, matud pa, dili na ang mga patay pa mahibalo sa bisan unsa. Busa bisan unsa may pagkaon nga imong ihatag, sa panahon nga siya naa gihaya pa hangtod ilubong, unya hangtod tuan na siya dito nagpuyo sementeryo, ari dinhis inyong balay, inyong ikayan pa kada Nobyembre 1 ug 2, unya dad-an ninyong mga gasa dito sementeryo, ang pinakasyur nga inyong dad-on dito ang kuang gyud, ang kananaang kandila. Pero matud pa sa Biblia, ang mga buhi na nahibalo nga sila mga matay, apan ang mga minatay, dili na mahibalo sa bisan unsa. Wa na gid sila'y kahimuan pa. Kanang ilimnon, tinuod man na, kay naamasay namatay nga sa buhi pa, purtig yun kabalbahutog nga dako. Nga naman, haska, sa amo pa, palaigit kaayo. Kasintabi lang taos na nga, na sorry. Purtig yun kapalahubog. Unya, dunay uban, nga naminaw sa atong programa sa radyo, nga wa tuyua, wa nila planuha, nga gusto nilang bag-uhon ang ilang mga kinabuhi. Unya, sa ilang pagkapalahubog, anha nalas daruhan makahigda, di na makauli sa balay. Pero sa diha nga, na kuana, nadangatan sa pulong sa Ginoo, nausab, pero naagi uban, nga namatay na lang to siya, nga wa gid siya noon inunta makahunong sa iyang pagkapalahubog, mauna nga ang mga buhi butangan po nilag ilimnon. Apan ang gisulti sa Biblia, dili na mahibalo sa bisan unsa. Mo ni gisultihan dinhi. Unya matud pa di na mahibalo ang minatay, di na mahibalo sa bisan unsa. Ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. Suwa na katong ilang mga binuhatan sa una, malimtan na lang to. Katong gidad-an gas imong bana og fried chicken, gidad-an gas imong bana og ice cream, o niya unsa pa na nga mga bahin, kadto mga handumanan man tos inyong panag-uban, pero di na mahinumduman pa. Unya, gisgutan dinhi, maingon man ang ilang gugma, o di na mahinumduman, asa mo kakita og mga patay nga nagkaminyo ay sila kay nagkaygugma ay wala gugma niya. Mauusab ang ilang pagdumot o ang ilang kasina. Mauna nga, duna karon nakabantay mo na ay mga taong di mabuwagan og armas tungod kay dunay kaatraso. Muna nga, og magkita ang makauna lang, pagdumot man na ang ingon ana. Unya, sa kamatayon, wa na, kana na ang pagdumot. Kinsa may nakadungog sa inyo nga, dunay buhi nga gipatay sa patay, wa gyud di ba? Kayo dili na ang ilang pagdumot, di na hikalimtan, mawala na siya. Unya, mawala ang ilang kasina. Tandaan ninyo na ay mga taong masinahon kaayo. Masinahon kaayo, pero sa kamatayon wa ng kasina. Unya, nawagtang ang kanhing panahon, ni may bahin pa sila sa gihapon sa bisan unsang butang nga ginabuhat ilalom sa adlaw. So milabay na ang ilang panahon, milabay na ang ilang kahigayunan. Busa ka ng mga senaryuha nga ingon ana nga makita nimo, bunga na lang na sa ilahang mga tradisyon, bunga na lang na sa ilang mga unsaman, mga pagtuo-tuo apan wa na gitudlo dinha sa Biblia. Kay wa man itudlo sa Biblia, dili na unta na angay pa.
apan tungod kay ang tao daghan nga wa magsubay sa gitudlo sa Ginuos Biblia, mauna nga ang tao musunod sa wa itudlo, mga dungog-dungog lang. O bitaw na dili manilhig ang tuyo ana nga di manilhig tungod kay silhigon ang pamilya. Unya dili pud manghugas, nakaobserbar gyud ko gyud, ha, nakakita gyud ko nga duha na kakariton ang mga plato na anay mga timaan, kay sa ilang tradisyon lig-on kayo di manghugas kay hugason ang pamilya. Di bisan unsa na lang ang ilahang mga pagtuo-tuo, unya iniglakaw pa dayog ingon dili gyud mulingi, ha, way mo balik aron di maglingi-lingi ang kalags patay, dili magbalik-balik. Unya kamong nanunod sa minterios patay ngano ni balik mo sa inyong balay, ha? Kini mga tradisyon kana sa tao. Ug unya ang uban pod di magsuong-suong tinuod man na. Ang tagtungod dili pa kuano din ha kay ngilad ang uban ra. Inigbayong di pod pabayungon ang mga tagtungod tungod kay ngilad. Kini siyang tanan bunga ra na o resulta na sa tao nga wa magsusi sa pulong sa Ginoo, imbis ang pulong sa Dios mo'y dawaton og sundon didton hinuon nakadawat nakasunod sa wa itudlo sa Dios. Kay ang pulong sa Dios sumala sa Juan 17, balaan na sila pinagis kamaturan, ang imong pulong maong kamaturan. Wa masunod ang pulong sa Dios kay mao na hinuoy nasunod ang mga tradisyon. Ang mo gisunod na ang mga kukabilin, mga susugilanon lamang gikan sa mga katigulangan, unya dayon og pangatarungan ang among namatan og mahayag maunalay among pakamatyan. Pero dinhi niining mga senaryoha, mga kaigsunan, wala na isugo sa Dios, ha? Wala na isugo sa Dios, kaso nga lang ang sugo sa Dios balibaran, likayan sa tao, samtang ang wa isugo sa Dios maunay gisunod sa tao. Karong panahon na mga kaigsunan, panahon sa pagmata. Karong panahon na panahon nga isalikway sa tao ang mga butang nga wa itsugo sa Ginoo, mga butang nga iya lamang sa mga katigulangan o dili iya sa Ginoo. Karong gabhion na higala, mamili ka. Asa man ang imong sundon, kanang mga butang nga gitudlo sa Dios o ang mga butang nga gitudlo lamang sa tao. Salamat sa imong pagpatalinghog karong gabhiuna. Unya si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot og pagpatinaw aning mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tanawon mga higala ang nakita nato sa screen. Okay, ato nakita dinhi si Iba Dilaw. Shout out sa akong manghod, Gaga Simon Dilaw. Okay, niya po si Sonny Sumayang. Salamat sa paglab ug pagpray, Brother Sonny. Niya po si Merna Robas. Ayong gabi diha, Brother John o Brother Libby. O naminaw aning programa watching from Villaba, Leyte. Okay, niya po si Kriste Layon sa Argawanon, San Remigio, Cebu. Daghang salamat ninyo, Sister Christy. Kumusta mo dihang tanan? Sister, si Brother Kuan Vidal Likigan. Niya, kumusta mo diha? Si Rio Likigan. O, tanan lang diha sa Argawanon. Salamat sa kuang kanunay pag-view sa ato nga program, Sis Christy. Okay, ang iyang mensahe, good evening everyone. So good evening Sister Christy. Og sa tanan mga Layon family diya og mga Kabatanya family. Niyasad si Robas. Mayong gabi Kuya John og Kuya Livy. Karon pa jud ko nakabalik og paminaw sa inyo nga programa. So thank you kayo nga nakabalik rigas programa pagpaminaw. Niya po si Sister Lia Muñez, paghaya ni Vicente. Iyan naman na. Ako nangunay paghugas sa plato. Siya nangunay paghugas plato. Okay, ang inyong pamilya, mother, wala man sad nag-adapt na ng pagtuo-tuo, ha? Marag na ito gitchat ka ganihang agiilog yung ansilhig, nilig siya.
Murag iyang gibakwi totoo ang message, no? Okay, ato ning tanaw ning pikas nga screen alang sa mga nahidugang nga nagtan-aw dinhi. Okay, ato ning tanaw niya si Rixa Sinoy, niya si Jidel Peritos, Canales Jelo, niya po si Sister G. Marie Kalapuan. So, Sister G. Marie, murag di gyud nako tag ang imong ngalan mo ex manoon dito. Okay, sa kay hinungdan. Okay, ato pa ning tanawon dinhi. Niya po si Marilyn Batchancela. Nakiguban po nato si Angeline Mendoza Matias. Okay. Niya po si Magno Lasco. Arita sa pikas ato ning lilion alang sa mga nahidugang nagtanaw niya si LC Long, si Yols Icon ato po nakita dinhi. Niya po si Dodger Raico, Ronaldo Barunda Likay-Likay Senior. Ato pong nakita dinhi si Sister Maridel de Erio. So nagkita sa miyani kaganiha dito sa fellowship sa Kanagahan. Okay niya po si Brother Norlan Pagal. Higala ayaw na og tuo ni anang maong ilang mga sugilanon. Kay ako nakasulay ko ako'y nagbuhat sa lungon sa akong ayaan. O niya kami ang nagbayong kaluoy sa Dios padayon paman ko naginhawa busa biyae na nga pagtuo. Okay. Advice to ni Brother Norlan Pagal, no? So, ang pangutana nga gipadangat dinhi naghisgot siya may tungod sa patay batasan ba nga kalabanan imong makita sa palibot tungod kay wa manggod sa nakabadlong pero na may mga pare akong nakitaan nga na social media nga ilang gibadlong ning mga buhata. Si Padre Siano, na ang liluan. Si Padre Siano, maay man na siya sa humili. Nagbadlong gid ana. Kadaghan ko kita nga naay pare nga nagbadlong anang mga batasana nga wa gina itundos Ginoo. Pero lagi kay mao na may naandan na batasan gitolerate na lang pod nila. Ani ang pangutana din nganong naay mamatay ang uban butangan man og pan, ang tupad ug ang uban tabako. Hilig siguro itong mga pi sa buhi pa, Brother Libby. Kay kanang og unsay kinaayagod samtang buhi pa. Mao man ilang ibutang katorabas mama, kwadra ba to? Kanang hingaon ra ba tong pan? Anya hingapir ba ito nabutangan lang paano sa kape o niya og palainom ganito butangan og beer butag tanduay dias uluhan butangag tuba hinginom ba batos papagtuba ato ng butagan may basig mo inom siya man na kang ingna nga sistema o niya napag tradisyon nga gitolerate nga nagani mamatay ilang halaran ang mga kalag sa namatay kay mga on kuno. Nga ginaganito to mga dito dili na pahlabdan kay kalag kuno to o di anunog ba. Kalag kuno tos namatay. Mura naman nagkanang pagtuo sa kuan kanang dito sa ubang nasod nga balhins baka. Incarnation ba? Sa Hindus na. Mga Hindus. Nga mobalhin nga tos mananap kunong kalag. Nasa uban nagtuo nga unsa ganay naganay amgid-amgid sa naong sa namatay yung sa kana espiritu gina ni kuanay kay maog naong mga ingnana nga mga sugilanon ba nga walay mga kamatuoran ba daghan kayo mga tradisyon ang uban nga batasan nga hinabakiro ganito ang ilang papa, ilang lolo, ilang lula, ilang mama butangan sa nagtustos diya sa uhan. Kaya nagtuo lagi silang manabako gihapon.
o niya panahos kalag-kalag. Imo makita ang batasan nga magbutang gina og iharang kay ipakaon, ihalad nila ipakaon ni adtong nangamatay na. Basta na ang labadlungan, no? Wa man sa Bible good nga pagtulunan. Adto sementeryo, panahos kalag-kalag. Dalhan nila ngadto og mga pagkaon sa sementeryo. Pero pasultihan nimo, tanawas langit si kuan, na langit na kay isig ampo. Pero nariya pa sementeryo dalhi og pagkaon. Kanya bulahan ang mga bugoy nga mga daghan ato mga sugilanon at tumadunggan na mga bugoy nga manarap dito sa sementeryo nianang mga halad nga mga ilimnon, mga pagkaon. Ang tinuod pagkasulti wa ginas Biblia o mga tradisyon lang na napagi ako nabantayan nga tradisyon. Panahon ganin ay mamatay, dili nila dalhog balik ang mga snack dito sa sementeryo. Kaya na may uban nga petidaghanay yung snack di mamharot, di nila dalhon kay ngilad kuno kaayo, ngilad. Mga istorya lang ba? Di sa ako na-obserbaran nga gilubong, dinis bugo sa una, dias korason. Dito ko, tambong kay silingan lagi. Karon kay pagtunod na ron, kay dito ang scout, gitunod. Pagtunod dito, kinagol ko lang to dito sa bato, ang uban kay kuha nagliyadnutay mga sagbot. Na may daghang kadina di amor di sa kilid pod. Ang uban kadina di amor ang gilabnot uban buwak dahon kay iitsa dito sa lungon. Nakit-an manas mga tagtuloy palihog ito. Ayaw intaw din na og labay og kadina di amor kay magkadina-kadina ang patay. Mga superstitious belief ba? Wa na sa Biblia. O ni ang uban dili maligo tinuod na ay mga tao nga di maligo, dili maghugas plato, kay hugason pod kuno ang pamilya. Ang uban dili manilhig, kay silhigon pod ang pamilya. Ang uban pasuong-suomon sa lungon. Daghang ko kita ana. Doon na pag Adventist namatay, Adventist namatay, karon kay ang iyang mga anak dili man mga Adventist, namay dili mga Adventist yung mga anak. On sa gipasuong-suong mangyod. Engong mga anak, pasuong ato squad, pasuong nga. Nanoong po din taon. Mga gitawag ng mga kabilin-bilin nga mga sugilanon, wa ginay kamatuuran nga yadya sa balangkosan, wa ginay isulti. Mga tradisyon na kabilin-bilin nas makatigulangan. Napagi ako namatikdan nga panahon gani na ay mamatay, magdaob sa gawas sementeryo, magsiglakang-lakang ang delikadong mukalit nagsilaob niya paglakang mga sunog ng katubhan mga higala. Okay, mulakang-lakang na ito kuyaw kayo mukalit og silaob usa nga pagkahulugan anak. Daghang kayo pangutanon po ano mo sila ang banwa pod mangambot lang pod suon lang pod sa maginikanan. Pero ang tinuod pagkasulti, pulos yun na wa diha sa Biblia. Kay wa sa Biblia, mga sunod-sunod, mga gitawag na mga superstitious belief, mga tradisyon. Ano man na siya? Nga gihimo man na sa mga tao. Wa man na badlungas mga leader. Nga wa man na sa Biblia. Galing po na leader po. Kung man sad ka ng mo adapt man po sila sa mga tradisyon, mga pagtulunan nga hinimo lamang sa tao. Daghan man pong mga pagtulunan God nga hinimo sa tao nga ilang gi-adapt o sa mapananglitan o sa mga tradisyon nga itong ikasampul ana sa mapananglitan sa adlaw Domingo. Tradisyon ba na? Tradisyon na. Nga naman, kay watay mabasa diya sa Biblia nga nagsugo ang Dios
nga Domingo ang adlaw nga igpapahulay. Wa tay babasa ana. Pero ilan ang gitudlo kay munay namat-anag mahayag sa katawhan mga pagtulon-an lang na nga kung atong susihan ang Biblia, pagtulon-an lang na nga hinimo sa tao mga higala. Karon nagpasabot na nga kay pagtulon-an naman ang gimugna sa tao, ang pagtulon-an sa Ginoo kana mang mabasa sa Biblia. Ang pagtulon-an sa tao kanang pagtulon-an nga di mabasa sa Biblia. Kining kanang pagtulon-an na gisaway na ni Ginoong Hesus. Gisaway na. Paminaway niya kung basaw na. Kung giunsa niya pagsaway kanang mga pagtuluoha nga mga pagtulon-an nga gitudlo nga pagtulon-an nga hinimo lamang sa tao mga higala. Ya karon sincero kay ta nagtuo tang husto na. Sincero ta nagsunod-sunod ni ana. Pangutana, dawaton ba ang atong pagsimba ngadto sa Ginoo? Akong basahon. Okay, niya akong basahon na sa Marcos Kapitulo 7. Anya sa versikulo 7 ngadto sa 9. Ako ni basahon, Catholic Bible ni ako basahon ni maayong balita nga Biblia. Una ni atong mabasa, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Okay, pangutan-on nimo. Wa man des Biblia isugo. Wa ito mabasa ang sugo. O niya, yung pangutan-on ang mga nagsunsunod, balaod mang kuno na sa Dios. Kuno ba? Way kamatuoran. Iyon sino sa skawang lang ang ilang pagsimba kanako, kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Og bidugang si Jesus sa pag-ingon, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios, og mauhinoy inyong gituman ang pagtulon-an nga iya sa tao. Muna nahitabo higala. Ang mga tao pod nagsige nila patuyang sa mga pagtulon-an nga wa sa Biblia, kay wa po sa tudlo eh. Wa pod badlong kanira bang atong gituman, wa ra ba ni sa Biblia? Kanang atong gisunod-sunod. Okay, ato nakita din si Dodds Nogas. Kanunay Judming naminaw diri angkol. Salamat kay Dodds, no? Salamat kayo sa kanunay pagpaminaw. Ninapod si Judrets sa Mulihon dito is watching. Salamat kayo, Pads. Salamat paridong ha, salamat inyong tanan niya. Niapod si Millions Silasol. Niapod maayo mani patagmon. Okay. Ato ta padayon mga higala sa unahan, no? Okay. Padayon ta wa naman di itay time, no? Ato len tapuson higala sa di pa nato tapuson ni ang aton tebsong. Atong yon si Brother John alang sa klusong prayer. Magampi kita, balangtanan ka nga Diyos sa walay katapusan. Salamat sa mga pulong sa kamatuoran nga napalanog sa kahanginan, panalangin ni tanan nga paminaw, dada sa kahayag sa kamatuoran.